RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa na siyang kaagi karon? May kanay usa ka lalaki nga nagpuyo sa barangay Plagatasanon, Gihol nga Negros Oriental. Ang atong matatampo nagdasangan nga Jimboy. Unsa, Jimboy? Manguyab ka na ako? Mauna, Renabel. Hagbara kay kung nakagusto ni mo. Doon na ba ko'y chance? Ngano kung wa? Hagber gani kay ko sigpasiplat nimo. Pero ikaw gi mo idugay kayong milihok. Ha? Tinuod? Sa ato pa. Uyab na ta, ha? Imo na kong gisugot? Dili ka? Oh, sugoy di. Sugot kayo, oy. I love you, Renabel. I love you too, Jimboy. Mine? Oo, gusto ko nga mine ang atong tawganay. Timailhan nga ako ra ka o imo ra sa ko. Kaoy, gudi mo, uy. Sige na lang, good. Mine. Okay, mine. I love you, mine. I love you too, mine. Motrabaho ka og Cebu. O ma, basin ba daig madawat ko dito? Nahala, ikay bahala. Tiguang naman sad ka. Nahibaw ka na mas imong gibuhat. Salamat, ma. Unya, ang imong uyab. Nahibaw siya nga mantrabaho ka dito. Wa pa, ma. Ako pang pahibaon. Nahala, pagsabot mo. Mine, doon ako'y importanteng tuyo ni mo. Unsa man na, mine? Kuan mong good mine. Okay ra nimo nga manarbaho ko sa Cebu? Ha? Imo kong biyaan? Ha? Biyaan good. Dili mine. Manarbaho ra ko dito pero mag-ulian gyapon ko dinhi sa ato. May na lang na ba? Makatigom ta ginahinay para sa tuka ugmaon. Dili gid ta ko ganahan, mine. Nga magkalagyo ta. Pero sige. Kung ang tumong nimo sa imong paglarga sa Cebu, makaayo para natundo hapon. Musugot ko. Basta ayaw bigi ko kalimti, ha? Nga nagutang kalimtan ti ka mine uy. Dili na may tabo tungod kay love kayo ti ka. Salamat, mine. Love sad kaayo ti ka. Pag-amping be dito, ha? Salamat, mine. Salamat in taon nga nadawat radayon ko sa akong gi-applyan din sa Cebu. Magbuka naman di ko kabuan din eh. Dali aras panahon eh. Oy! Saan kayo nugtog mga niya? Oy, May ginuna ni mo. wabay eh. Daw na lang ko ba nga magduka naman di ko kabuan din sa itong gitrabuhan. Hindi nga ako sa akong uyab da. Aw, ayong baton bay. Muli kasi inyo. Imong daon mong uyab. Kaya sige bingaw sa tuni mo. Maulagi bay? File ang leave share bay. Sugot mo na pa. Basta, pamawit lang yun. Ibalik ni mo. Bitaw bay no? Salamat pa ya. Sige bay. Ayaw bay. Main, tulo na kita katuig no? Maulagi, mine. Wala gid taon dam, ha? Naabot og tulo ka tuig. Manginaot lagi ko main. Nga, unta, way mausap na to. Sa atong panagigugma ay. Bisan pa man og muabot ag pila pagid katuig. Makasalig ka na ako, mine. Salamat, main. Salamat kayo sa imong pagmahal nako. Isaad kong dili kagid magmahay tungod kay dili gid ka pasakitan. Mahal kayo ti kamain. Ingon man sad ko, mine. Salamat pot kaayo tungod kay ikaw ang lalaki nga akong nauyab. Adto ta pasalamat sa Ginoo. Tungod kay siya ang migiya nato para magkailat ang duha. Husto gid ka, mine. Mine kong pinangga. Main, mubalik na ko sa Cebu.
Umana man ang akong usa ka semana nga leave. Pingawa na sa day ko nimo, Amy. Sige lang, good. Kung maigo na unya kong tinigom para natong duha, ha? Dili naman unya ko manarbaho dito. Ano hinangig ko din, he? Aron, dili ta magkalagyo pa. Nakasabot ko, mine. O sige, pag-amping nito ha. Timan ibaya. Nga niaragi ko din hinagpaabot nimo. Oh my, mag-amping ko para nimo o para natong duha. I love you, mine. I love you too, mine. Pabuta ba yagid ko, ha? Pabuta gid ko sa kong pagbalik. Oh, mine. Magpaabot ko sa imong pagbalik. Number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call. Anong dili naman gid siya makontak? Port, gusto ba ka? Problemado ba rin mo naong? Mauligi parts. So katadong akong pagbalik din, he. Dili naman gid makontak si Renabil. Sige na kong tawagan. Sa perbero, makontak na ko siya pero dili mo tubag. Ikatuloy na nga man sa rin na mo nga wa na gid mi magkasulti. Agoy. Kuyaw na ba ina? Masig dulan to'y lain sa inyo? Bay, Ito. Di ba, posible ba? Kay layo ba, masusakusa. unsa may buhaton ako, bay? Ako pa yung ba, no? Upauli kasi yung balik. Para imong yung maklaro ba? Sa anay ka rin magtrabaho, niya. Wa din imong nauna, wa kay presence upahin. Tungkol kay dunay naghasol mo. Bay, Jimboy? Ning-alagi ka? Nipauli ka na di ay? oh mine. Ipauli ko tungod kay sige kong panawag nimo. Pero dili ka gid makontak. Mine. May naunsa mo ka. Ngayon dili naman ka makontak. Nag-ilis kag number? May tubag ako. Ngayon dili mo ka matingog. O, Jimboy. Gituya gid akong ilis akong number. Aron dili na ko nimo makontak. Mine. Ngano man? Wa na ko'y gugma pa nimo, Jimboy. Mine. Unsa ko nang gipanulti nimo? Ayaw rin itong binuang. Mao ni tinuod, Jimboy. Nawa na akong pagmahal nimo. Tuod kay layo tas usag-usa. Sorry. Gatuog og makaya na ako pero nagkadugay. Nagkawa akong gugma nimo. Mine, please. Maluwi ka. Ayaw nagbuhatan ako. Jimboy, please. Lakaw na. Doon na si Kuy Laing uyab. Asa naman na yung imong gisaad ako, ha? Ingon ka mahal ko nimo. Ug andam kang magpaabot sa akong pagpauli. Unsa naman eh. Nagtuo kong kasaligan ka. Nasayop nandi ko sa akong pagtuo nimo. Sakit kayo ang imong gibuhat ako, Renabel. Sakit kayo ni. Basta Jimboy, wa na ta. Gitapos ko ng tanan nato. Ug wa na ko'y gugma pa nimo. Mong diha ka na. Renabel! Renabel! Mine! Kanimo, Renabel, kung naminaw ka man karon, gisakitan kay ko sa imong gibuhat nako. Nituo ug milaong ko sa imong pasalig nako. Pero dili tinuod ang tanan nga gisulti nimo nako. Sakit kayo ug manghinaot na nako sa imong kalipay. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat, RMN. Mayong adlaw kayong tanan nga nagpaminaw karon ning maong tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaniyong Dr. ni Obra o Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artistang makatag kinabuhi ning akong suliran. Ako si Jayan, 20 anyos, single mom o taga Cebu nga Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong pagka-single mom karon ug katungod sa akong anak. Aron inyong hisabtan, ingon niini ang mga pangitabo. Todo yung mama o papa sa syudad. Oh, kay nagtungod na sila og tanong sa carbon. Ato tas inyo na. Mamutong ta. O ba? Masaba kay ikay mukatkat sa butong?
ang mag-ikay akong pakatkaton. Tana? Kamao dyan ka manayaming og butong, no? Kanay, husto gyud kayo yung pagkabutong. Tinuluan ba ikong lolo nga tuktukon ra ang butong, mailhan na ang gahi o gabay unod. Si Kuya Danny. Isa na yung kuyog mo dyan? Ang akong uyab kuya, si J. Mark. Ay bay. Mikuyo ko ni Gian. Okay lang, bay? Okay ka lang, kuya? Meron ko dyan. Kuya! Kuya, kasakitan ko! Sa ba? Bay. Ayaw lang pasakit si Gian. Kuya, kasakitan ko! Kuya! Ayaw sakma kasi Gian, bay! Ay, pagkina ha? Usman, gusto ka? Sige, kung taon, ha? Gusto ka? Bay! Go! Go! Stop ni go! Uy! Go! Ano naman ni Jian? Gawri kita pagi ko! Ikulata ko Kuya Danny! Bukoy ko sa inyo, Gauriki! Unya, unsa may plano mo ron go? Hindi na lang ko mapauli sa amo, Gaw. Kitahil kung saan pa kong kuya. Mapabiya silang mamagpapa sa amo. Tapos ras karbon. O baka, makuyo na kong J. Mark sa ila. Unsa? Nanangid ka ba sa imong mga ginikanan nga mukuyo ka karon sa akong anak dinhi sa amo, day? Wa na ba nang? Kay to pa man sila sa karbon. Uy, nga ano man ni G. Mark? Nga ano ni, oy, kusabta mi. Long story ma. Mag-istorya niya na taho man nato og panihapon kay gutom kay mi. Uy, unsa? Mao day na nahitabo. Uy, dili ni maayo ang inyong gibuhat, Haji Mark. Nagtaban-taban di ay konohay mo. Pagkaway buot baya ninyo, oy. Ay, hiuli ko ikaw sa inyo, Inday. Hindi nalagi ko ganahan mo ulit sa amo nang. Kitahil kung saan niya kong kuya. Nga wa silang papagmama sa amo. Ugma, moabot raman kahangi mo mga ginikanan. Moadto tas inyo, ha? Aron mahusay ni. Kay dili maayo ninyong gibuhat. Kung dili naman gani kaganahang mo puyo sa inyo, aw manangit tagtarong sa imong mga ginikanan. Dili! Mukhang kang mabayana ka! Sa kanilagay ko bog kayo magilirot. Pre, mahinay ka nun na nimong imong anak, pre. Unsay pre? Ha? Unsa man day ang gusto nimo akong bation nga gilumluma naman sa imong anak ang akong anak ug usa ka gabi. Kuan, Nauli din yung may babae? Ha? Sinako nila sa amo. Naantana na lang ko sa inyo. J. Mark, tabagihintan ko ninyo. Kailan akong tabangan din eh. Hala, sige. Inyo na nang babayhana. Kay nidug na naman ang kanto sa inyo ang anak. Hala, sige. Inyo na nang bata. Sige, pre. Kay inyo man lang tabangan og bunog ang inyong anak. Sige, manangid na lang ko og tarong ninyo. Nga, ako na lang ning dadon sa amo si Gian. Nanangin sila si J. Mark o gayang mama. Nga dadon na lang ko niya sa ila. Kay mahalong sa lagi ko sa amo tungod sa kumaguwang nga nangulatan ako. Basig unsaon pa ko niya. Nilabay ang pipila kabuan sa mong panag-ipon sa kong uyab. Malipayon na mi. Apan sa ni baw siyang mablus ko, murag na usab ang iyang pagtagad nako. Di na kay ko niya tagdon. Maong diyang hapit ako mga anak, ni pauli ko sa amo da ang akong mga sinina. Unya. Tana. Unsa naman eh. Nagdaha ka naman sa imong putos diyan. Ha? Pa, ayaw lang kong kasukit. Duwatan na lang ko niyang balik. Isa ka na mga gamit ni Mostaas, J.An. Ma, Ayaw na ninyo hilabti pa si J.An. Huwag mo maluoy, ana. Dako na ugtiyan. Umaanak na ka na. O ka na, pakay doon na kitay apo. Maong dawaton ka na mo balik, J.An. Apan ko'y daw, ha, kumubalik ka pa dito. Mataw gay ng bata, ayaw yun ang ipakita nila. ma. Dako ng akong tiyan. Karoon akong buwan na mga anak. Anak, sorry. Mataw ka nga way amahan. Kagikapay na ko sa imong papa.
mura na lang kong iruin nga dili niya tagdon. Ingnon pa kong mura ko nung dili ni ako kay dako tiyan. Pero okay na. Maabot ang higayon nga mangita ka na mo sa atong anak. Timani ka na. Aray, akong tiyan. Nanagdaga ko. Ma! Ma, mga nagdatingali ko! Kaluis akong anak na nagtuog sa duyan. Natawsing haway amahan. Nadunggan ako nga ingon ko sa J-Mart. Nga og matawa nga akong anak og October, dili ni iya. Sa pagtuon niya nako, buring. Nga bisan kinsa lang lalaki ang nakahilabot nako. Maayo. Oh, ang inahan mo ng J-Mart? Ni ako day, kay naghatod ko aning mga gamit sa bata. Ni ay diaper, gatas, sinina, og mga duwaan sa bata. Nganong naghatod-hatod pa man kainin nang? Nga wa man ang kuna sa iyong anak ang akong anak? Da, mauna lang na isulti sa way buot kong anak. Kay may lain naman sang gikatipon. Unsa? Pero ayaw ka bala ka, Gian. Dili ka na mo pasagdan sa imong anak. Musuporta min ninyo. Karong umaabot birthday anang taa, ini Guanier, kami gasto sa birthday party. Oh, ha? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Unsa to, Gian? Usbarag sulti? Ingon sa mamang J-Mart, patuon ko na may inday sa ila kay doon ako sila hikay sa piyesta. Oy, dili ha. Ayaw padtuan ng akong apos ila. Kay wa pa na ako nas amahan. Mao na lagi na. Dawat-dawat ka manggudugod sa ihatag sa apo haspikas. Nga makabuhi ra mo unta mi anang mong apo. Awa karon oh. Patulad-tuon na mos ila. Oy, dili ha. Kay may kaipo na maghatos ila. Nya di kalainan ana. Nya kung unsaon ka niya siyang bag-ong kapuyo karon. Kung bugnoon ka dito, damay paning akong apo. Mao dili ko gusto mag-atu-adto mos ila ha. Nakasabot, Gian? Ma. Gididaan ko sa kong pamilya sa pag-ato sa bahay sa ginikanan sa amahan sa kong anak. Kay lagi, may lain na magong kapuyo ang amahan sa kong anak. Apan maluoy ko sa kong anak, nga gusto sa buntang makalaag sa side sa iyang papa. May katungod sa bayang akong anak nga may lailan niyang side sa iyang papa. Ang akong pangutana mo kanimong sunod, unang pangutana, ingon sa amahan sa akong anak, nga og kun mataw ko noong October ng akong anak, dili ko ni iya. Apan liwat man kayo niya ang bata. Mahimo ko ba siyang ireklamo? Unsa man singan sa reklamo? Ikaduhang pangutana, dili mo sugot ang akong ginikanan nga moadto mi sa akong anak sa bahay sa iyang amahan kay lagi doon na kinilaing kaipon ug basin ko nagbugnoon ko po. Wa ba di ko'y katungod nga modesisyon aro ikay mamatsad sa akong anak ang side sa iyang amahan? Ikatulong pangutana, mag-anian sa bahay ang ginikanan sa amahan sa akong anak. Aro maghatod og suporta. Maayo ba nga ako ning dawaton? Kay gusto unta nako nga ang ilang anak ang musuporta sa among anak aron dili unta magsigig salig sa iyang ginikanan. Ikaapat ko tapusan, mahimo ba ko mga binuwan nga suporta sa amahan sa akong anak nga wa man siya trabaho? Mahimo ba nga magatubang mi sa barangay aron mahusay mi about ini? Asa man nga barangay? Sa amua o sa ilaha? Palihog tabangig tambagi ko. Kini nga akong suliran, Jayan. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og kaubad ng ako ang partner pero di may kuyog physically karong adlaw ang mga suking tigpaminaw kami gihapon sa ako ang partner ang inyong madungog matag hapon matagingon arong orasa no nga mohatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, inyong mga problema, inyong mga suliran nga naay punto legal, punto medical, emotional, personal, behavioral,
mga problema sa mga ginadiling droga, problema sa inyong kaipon, karelasyon, kaminyoon, problema sa inyong mga anak, ipadala na inyong mga suwat, inyong mga suliran diri namo na atay email address nga suliran_612@yahoo.com, naa sa tay Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page, naa sa tay postal address na 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man mo mga sukintig paminaw? Wa man gihapon, naa man gihapon ang COVID, wa man gihapon mawala ning COVID kaning pandemya mga sukintig paminaw muna. Kinahanglan gyud nga magmatngon ta, dili gyud gihapon ta mo kumpiyansa, hugtan gihapon nato ang atuang pag face mask, ang atuang pag face shield, paghinaw no, paghunaw sa atuang mga kamot, wash hands, pagdalag alcohol no, and pag-sanitize lang gyud perme. Ayaw gyud mo kasipyat mga sukintig paminaw kay traidor kaayo ning COVID nga sakit mo na di gihapon ta angay mo kumpiyansa no, labi naatay mga elderly o mga naay mga comorbidities dinha sa ato mga atong panimalay na kuyog ba no, mga senior citizen, mga naay high blood, naay diabetes, magmatngon gyud ta. Unya ningon baya to no, ang balaod na to nag-ingon nga dili mo gawas kung way tuyo. Dili mo gawas kung dili mo trabaho or mo malit og mga gikinahanglan nato, no? Kinsa man ato ang letter sender today? Ato ang letter sender today taga Cebu nga, Cebu. Atong tawgon sa pangalan nga si J.Ann. Si J.Ann, ning suwat ni nato, iyahang gipatago ang iyahang pangan, iyang tinuod pangan, gipadala ni niya pinaagi sa kini ang akong suliran official writers page. Ako ding i-greet ha, ang mga naminaw nato sa ato ang kini ang akong suliran official writers page, mga mang-comment and mang-greet din ha. Thank you and daghan kayong salamat, amo man ang mabasa din ha, no? Punto legal, gikulatan ni J.Ann sa iyahang maguwang, dihang nakit-an sila nga nagkuyog sa iyahang uyab sa ila ug tungod ana wa na mo pauli si J.Ann sa ilaha og ni kuyog sa iyahang uyab nga si J. Mark. Pagkaugma, gihatod unta siya sa ginikanan ni J. Mark apan gipasakitan na sab siya sa iyahang pamilya. Maong nananghid na lang gyud siya tarong. Ang amahan ni J. Mark nga dadon siya sa ilaha. So, nag-ipon sila. Pag-una, of course, malipayon, pamangyod na. Di pa man na makita tanang batasan. Pero, katong namabdo siya. Nausab ang pagtanaw ni J. Mark niya. Kay, ug mga anak kuno siya inig October, dili na iyang anak, wa kaanto si J.Ann. Ipauli sa ilaha og dito ng anak. Karon, atong na sinati sa drama, nga na naman to ilaing kaipon si J. Mark. So, iyahang mga pangutana, mga sukintig paminaw, mauni. Una, ingon ang amahan sa akong anak, nga og kung mataw, kuno, hapit na rabang October, kung mataw kuno og October ang akong anak, dili kuno iya, apan liwat kaayo niya. Mahimo ba ko na ko siyang ireklamo, unsa may ngalan sa reklamo? Okay, nganong di man siya mo angkon nga makaihap man mo, ang ubigay ni mismo, makaihap man na og sakto bas buwan sa pagpanganak or di pa saktos buwan o maski pag sakto or kuwang sa buwan makaibaw man mo kanus amo nagtalik no, kanus ana ninyo gibuhat. So nganong maingon man siya nga dili imo nga nag-ipon man ka di ay mo nya katong pag-ipon ninyo mo may pagkamabdos niya tingay ginalang gyud siya laing rason nganong gidid-an na niya ang pag kaamahan anang inyong bata no. Now, unsa may inyuhang mabuhat, mareklamo, o pwede na itong ipaangko niya, pinaagi sa paternity test ang bata. Ug di gyud siya mo angkon. Kay para ana, pinaagi ana, makapangayo tag sustento. Ikaduhang pangutana, di musugot ang akong mga ginikanan nga moadto mi sa akong anak sa balay sa iyahang amahan, kay lagi, doon na nakinilaing kaipon. O basin bugnoon kuno ko, wala ba di katungod ng mo desisyon. Aron ikahimamat sa akong anak ang side sa iyang amahan. Ang akong pangutana kanang pwede siguro no nga binlan pud nimong gamayng garbo ang imuhang kaugalingon, binlipod para sa imuhang kaugalingon gamay pud nga respeto.
Kung gisalikway ka sa amahan niya, ayaw ipamugos, pinaagi sa pag-adto didto, kay tingalig maulawan ka. Sakit pud baya na, no? Sa pamating na to, luoy pud ang bata nga muadto didto, unya wa ang kuna sa amahan. Ayaw lang siguro paabta og ingon ana nga sitwasyon. Naamantay mga legal nga pamaagi kung unsaon pagpaangkon and para mubarog sa iyang responsibilidad ang amahan, no, anang imuhang bata. So ako para nako sakto imong ginikanan, ayaw na sakit pug kay na si imuhang ginikanan. Katong buntis ka, kada kong insulto ato nga wa ka ang kuna, wa ang kuna ang bata, karon mo adto na hinuon ka imong ipamugos. Ako para nako ayaw. Sila'y paduulan nimo, sila'y papangitaag paagi. I'm sure cute kay nang bataa, I'm sure mawili gid unta na sila, makakita sila kay perti man kadeng liwata anak kan J Mark. Maglaway sila anang imong anghel diha. Ikatulong pangutana, mag-arian sa balay ang ginikanan sa amahan sa ako ang anak. Aron maghatod og suporta, maayo ba nga akong dawaton kay gusto unta nako nga ang ilang anak ang mosuporta sa akong anak aron unta magsigi og dili magsalig sa ginikanan. Now, karong panahon na murag immature, tan-aw nako immature gyud ni J Mark. Number 1, wa mo dawat sa responsable nga amahan na siya. Ikaduha, ibiyaan ka, nangita na pug laing problema, na napoy laing kaipon. Ang ginikanan ni do para pod. So, meaning to say, wa gyud tay mahimo anang kinaiya niya unya para nako duda nako basin wa sa chay plano nga mo suporta. So para nako, para siguro mas maayo, no, ang atong buhaton ani pasagdi dawata ang suporta, grasya man na, obligasyon man na nila, ay nalang naghuna-huna diin gikan kay kung wa pud siya trabaho niya adto pud to didto niya adto ta mamugos niya di na nimo dawaton, wa niya makwits niya hinuon ng imuhang ayuda o imuhang suporta imbes na may nalang na makatabang, no? So it's a matter of principle manggod ni usahay para nako no way mawa dawata ngano di ay at least na no, ug di siya mga mahana bahala basta kana kay suporta. And magamit man po na ninyo as additional evidence po nga ang ginikanan gani aning amahan ning suporta man ila gyud ning apo, ila nang apo di siya gyud puy papa, di ba? So para nako dawata. Ikaupat ug katapusang pangutana mga sukintig paminaw, mahimo bakong mangayo og binuwan nga suporta sa amahan sa akong anak nga wa man siya'y trabaho. Mahimo ba nga mag-atubang mi sa barangay aron mahusay mi about ana asa man nga barangay sa amua or ilaha? Depende nimo. Ako mo suggest ko nga sa ilaha na lang para ang musomon sa iyaha no na ay authority. Kay kung inyong barangay, may siya, di mo na taga-amo, di mo na namo kapitan. Mas may pag-adto na lang ka mga itabang sa kapitan kung asa siya nga barangay nagpuyo para siguro maka-intervene o makatabang og husay ninyo. Now, kung di man gyud gani mo mahusay, kay gahi gyud ni ulo ni J Mark, then ang akong suggestion, mo adto na lang gyud kag korte para magpakalalaki ni siya, mo file tag child support, mo file pagyudta og paternity para moangkon siya sa bata. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan, kauban si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw.